Be. Timo sa maligo sa kudaan. Magtupog merkado ron. Morning guys. Ayan pa, inom ng init guys. Maligo ko sa'yo. Pero tugod siya na mga buhat-buhato, nakaligo na ba? Manakit ang lawas ka ng kapoy na kayo maligo. Maligo ko sa'yo. Hindi mo ko magluto ron guys kay malitra ko sa gawas. Pero katong merkado gahapon kay hapon sa hapon naglaba ko sa mga bedsheet ba. Pero karang man kung pamahaw, madto ko merkado kay mamalit ko daag ito nun. Malit ra kong sudan na morong kuan. Ang luto na. Nung maligo sa ko, yung patupi ko. Yung tagsanggalo na guys oh. Ang guys gwapo, mura na nang siri ni Rikistas. Yan, bago na. Yan yung gatas. Maligo ko. Pag inom sa gatas, maligo ko. Maligo ko. Hey guys, good morning. Okay mga pag guys oh. Paano guys, nagdungag kanon dayon naginit tubig. May malitraw sudan dun guys. Napa may isda dito pero ugma na putol ako sabon para dili mapulan ba ang akong kuan. Sinti kasi mo na sa mga sudan balik-balik. Napa may nabili to guys, napay bangos, napay katong isda na tilogon pero kumalit ko kuan gulay. Puli-puli guys ba para di adlaw puli-puli. Ano sa init, riko. Kasi ang patimuon ngayon maligo para ako. Adto kong merkado ng patupi ko guys. Sudlay sa iyong buhok, kung ano kang nangagkag. Patimo sa. Kasi sa iyong patimuon guys. Oh. Kanila may kuan, may lain. Kanisang kuan, cheesecake. Yan, mangita na po kung para timo niya ng mga kuan ba. Ninot para itimo guys, mga kuan yun, saging, kamuti, mga na ba. Ngayon, maligo ko. Maligo sa'yo. Ligo na ko. Maligo sa ko eh. Maligo sa guys. Wapo na sa. Papalit tope. Wapo sa utong makaligo sa. Good vibes pa buntag pa. Peace. Ini resulta sa gupit guys oh. Di na sanggalo, sundalo na. Ay, saktong gupit be. Hindi ay sa pinana raw. Ang usag nana daw. Ayaw bati kayo. Wow, na. Hey guys. Ito. Yung vlog guys. Para konsumo guys. Para ni mama para tinda. Nang kumparon. Mahirap na masarap. Yung bagood. Kuha ng sugo. Sa tindahan ng ibang guys, may sugo ba? Ay, sugo. Apil ka niya kumpra ba? Sa tindahan ng ibang. Tindahan ni, i-deliver yan. Sugo. Ano yung pisto kaya ba? O di mapilog vlog kaya na siya magtago-tago diya. Muna na siya kuhan. Huwag ilaga. Di na siya kabarog. Op. Ang kamay. Op. Op. Dito na. Ang tukli na yun. O din, salamat. Sama din.
Puro mga sukli ni mo na. Ako ni. Ay, ari na bi, sa man ni suklian ni siya. May gani. Ako'y anak na di ka ba mukupit. May lagi kakumpra na po di kusab. Magkupit pa ko, ako inusaktor man. Adigat niya. Amat ka na sa pangan na kagbutan. Walay kupit-kupit. Ako ni pamilya. Wala na. Tanan ha? Oh, mga problema. Kani mong sibuyas, 80. 80 ni Jo. Oh, 80. 80 to nga. Di 160 ang kilo gyapon. Bahala ka, basta 80. Kini, 60, 68. Di parehas. 58. Bas, 58. oh. 80 ang asukal. Oh, 20 lang gyapon. Oh. Ang Kana, pareha po na. Tagnoy ko ang ipalit para po na sa muntiyan. Ay, alcohol day guys. Kay pang kuwan samad, gamay na lang to na may kudaan. Alcohol. Mask po, kaya nag-request again. Wala yung mask para eskwelahan. Ha, mag-sapsoy ko gusto lamay tayo. Kamunggay. Sibuyas. Tapos namalit po kong ahos. Sibuyas would para gastura na mo. Dayon, patatas. Dayon, namalit na kong kalamansi. Kaya wala yung bunga among kalamansi. Malit ko kayo. 15. Saging niya. Saging na lakatan. Dayon, para timo niya hopya. Ano ni? Katong hopya na violet dayon kanang pigpay dayon. Tur mo katong tawag gani. So bago mo luto gusto init pa. Maura. Ang taon na akong na kumpra. Ini guys, ako na palit. Mga cool boy. 70%. Ayos. Siyempre, bisag kapoy. Ito siya siyawan. Itong pasinti guys. Sige lang katulog mo nang may rapod kaya manambok na siya. No? Tulog siya pirmi. Ang pasinti na itong pirming gidoka. Ano ito pasinti? Uy. Kapit naman yun to. Bala ka na kayo na hupya. Hindi ka makaon? Hira ko sa itong wagayon sa akong mga ibamalit Happy yan. guys, masong hapon. Kaya po, unto pa ka ni. Muna kasi katulog, hapon ko no. Sabi mo na ako doon ng kabigi. Nakasige na magkatulog. May buhat. Kaya bawal mo mag-cellphone. Kaya lang gibawi guys sa tulog. Hindi mo sa cellphone. Cellphone, pero karidyo. Ay, nag-cellphone ka kanina na. Karidyo. Karitso. Hindi man hinan nga maghapon. Karidyo trabaho. Mga 10 minutes, 5 minutes. Karidyo trabaho. Tigas talaga ng ulo ng sinti ko. Nagpagwapo lagi ka. Siyempre. Tanawa. Nagwardya sa. Kung pamalit ito ako sa tungo gayon. Alam lang yung murok na lang gabi. Ha? Yung lamurok. Kasi nang damuro. Yan o. Sunod bulan ka rin na ni Hams. Mana na rin o. Murag kamil. O pag isa kabulan siya. Iba talaga kung mag-alaga. Kahit walang bis-bis. May bis. 3 years, may bis. Kahit walang bis-bis, basta palaging pakainin. Kahit 3 years. 3 years pa bago magbisbis. Okay po. Hindi na pwedeng mga 1 year lang. 3 years. Hindi pwede mangyaw. Kaya manigas ka. Grabe yung manigas ko. Mangyaw ko, mabalik ko dito sa soto mga dok. Pwede mo mangyaw dok. Yatras gamay. Ay si katawa. Wala ka do. Sabaghan, Jo. Gusto kang panganib mo mong asawa. Ang iyo dok, patras ka magamay dok. Sa mga 1 year lang. Kaya manigas ka ng 3 years. Grabe manigas ng 3 years. Huwag guys yung naman, namurok na.
Sakto, marami patambo ko ngayon itong niya na itong doktor ko. Ang makatambok ang magsigig katog. Di yun, pagkaon po tapos magsabay na magtulog. O ang vitamins. Vitamins. Maparehas na makakusaon ako itong nanganak kong giyan. Mura kong tubong. Ito po. Tigtambo ka niya guys sa una itong bago sa panganak ni Gian. Mura kong tubo ba? Manaulian naman. Pero- Basta mao yun imong lawas mo liyan ba? Pero- Mura siya tubo ka pero isik-sige ko. Adto ka? Nanitambok na siksiga Naman po. good. Palag manambok siksi mangyapon. Gara ba de. Katawo do. Pero nag-adya ka ko ibis-bisay 3 years. Ang iyo ko dok. Kung nananaw mo kasama mong vlog ron, ang iyo dok pisag nga. Yatras magus katuig. Wayan jo ay ngano bitaw. Ngano. Magiging maganda na kung panito noon sa namang taon kay. May dami do. Basa. Oh. Limpik kunog niya guys. Ano akong nya. Guys, ako mga nilaban guys oh, manupi na ta. Hindi na ako balihon kaya ron kuan di maugawan. So na tulig-tupi. Kaya ron okay kayo. Usa pag tupi ni bitsit. So, di ka mo tupi ni bitsit da. Namanggoy kuan, namanggoy ka ng mga garter. Ah, hindi gamay ah. Ah, galing ko ah. Kala mo ah. Hindi ka matupi ah. Mga trabaho guys. Mga trabahong kuan. Caregiver, labandiro. Na. Tana na. Oh, tanawa man na oh. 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 Ha, kita bagag na ilukot. Sa ilalom rang lukot ana. Di ba mo dili? Ten ka patuyok. No. Oh. Parang tanga, parang bata ah. Nagduwag bata guys. Awa ha, magic ni. Wala ni kuan. Oh. Kita kag lukot. Oh. Oh, galing ah. Pwede na himong tiktope. Buwa na. Ang bedsheet. Napunda na pong pundang pwede na malingkod siguro kaya punda. Gamay naman. Ito sa nila pag sa boss. Patinsay na akong vlog ron kaysa housekeeping ni. Oh, housekeeping ba? Ano pa yung mga kuhan? Mga kuhan, tani? Bedsheet, mga sagun sa diha. Wala nila ako baliha guys. Kaya karong di ma hugawan niya ra balihon inig ka ng gamito na ba? Kitsay magpa kuhan diha. Magpalaba o magpatupi, magpaplansa. Kontakar ako ninyo. Kaya andam kong mo serbisyo. Tawanan mo ang iyong trabaho. Huwag mong isipin nakapagod. Kahimo na nung kantang di maura. Ano yun? Mga sinina ni madam. Eh, ako nung diniginig tupig hapon di ay. Sa akong mahal na Reyna. Mahal na Reyna. Nindot siguro guys ug kanang kuansa. Kanang imong asawa daw kabok ba? Kaya nga no. Kunwari, pareha na operahan ang usa. Ang usa way tiglihok. Reserva ba? Murag sakyan. Murag sakyanan guys ba? Reserva. Kay nasakit pa lang usa, ang usa na po yung mulihok. Pwede kayo guys. Comment ko na mo guys. Ay sama guys sa ato rin ni kayo mo dito. Sigpat yan. Ito yung sawa.
Matikpat yung ta. Diara akong alas guys. Mga dikolor. Nagani siya kuan panty guys kay kada kuan ilis man. Kada sa kadaw kaduha. Kita na ba sa vlog? Niya na ron siya. Hindi ko na ipakita sa vlog. Okay, magsaba guys ha. Magsaba na ako nang ipakita sa vlog. Madam Jen, huwag ka magalit ha. Piniplex ko na naman yung mga panty mong di kulay oh. Atong i-flex. I-flex na itong kamay oh. Ayun kay. Ay kayang tutuki guys ha. Kanang lantawa lang ginagmay ba. Muna yung mga panting pangkuhan guys. Panting pangbalay ba. Kaya panty niya panglakaw guys. Naibukton. Panty. Bedera na. Abot diri kay panglakaw man. Yung mga panty mga suin man. Suin. Mga sando naman guys. Limot kayo mo ng sa mga daan niya ako kaya pong so artista pa ta kay permitan nga forma 14 on ay saba guys ha sa gisulti ha patay din po Unsa day? light Unsa mo vlog? dito ka nangnupi ang tao dire Tabang ko. ay nako bawal mo tupi Puro lang magkabawal, puro bawal. bawal dito Pag ako gadya maulian, luoy gadya ka kay magsenyorita na ko antod santod. Di na ko muliho tinuon. ano naman Siyempre naulian mo ko. ay kabaw magumulian ka di na magumulihok Kadi ba di mo palihogan na. guys sama guys ha Unsa day? loy wala po jadi oy ito na gina sa jadi oy Kulbahan ra ba ko si mohang vlog, kay edit. Dagan sanay mohang ma-upload. sama guys, sikreto rin na to. Yung maingay. Pagalitan to ni madam. Pwede na ako mag-edit? Ha? Pwede na? Wala po eh. Wala pa isang buwan. Lain nag-vlog ni mo good. Hey, why edit? Muna ikingon binam. Muna tinuod na vlog. Wala ikon-kuhan, di ba guys? Wala kat-kat. Katon lang ng mga basta diretso. So may yung vlog putol-putol, no? Putol-putol. Kadaghanan ni mo sanina pa. Labahan. Siyempre. Kada singot ilis kay delikado ma. Kasakit sa kuwan. Puro ano yung mga pambalay na ko. Pambalay. Para magang mga panty. Ayaw sa ba? Unsa di ay? Ha? Gito pa na nimo ang mga Wala. panty? Imong gi-vlog? Wala. Imong gipang vlog mga pambahay ra ra bato ng mga panty. Wala mo nag-vlog. Mo ra batong gi-vlog nga pangayay. Sa pagpangayay mo ra pa. Lagi na sa pagpangayay, paglaba gi-vlog, pangayay gi-vlog. Iligtope, wala na gi-vlog. Itago na nako. Hindi, apil kay. Kuwana. Malay mo, sponsoran ka sa kuan, sponsoran ka sa suin, kayo panty pro suin. Tagahagag sa karton na suin sa ay tagahagag sa karton panty na suin kay die hard man ka sa suin. Nami mo gud soto nang musuin kay bugnaw. Si Jali muot. Bugnaw di kayo. Mura ka gapantig. Earphone Karon pa ko panting earphone ah. nang suin. Ay sagal ng kuan ba yung mga taga bukton bi puro ra na sando bi. Puro ra mga putol-putol kanang pamutlan ba ba. Mga pambahay ra ba itong mga pantihay. Murang putong pangbulat-lat paglaba. Siyempre, ito din ang i-vlog ang mga bagay-bagay ba para Kuya, wala mo mag-vlog pa. Wa may tinaguan. uy, sa man di ay wala Kita na ng to tanan.
Walang tinatago, walang kinikilingan. Ipakita lahat kahit kahit di dapat makita. Kulbaan mo naman punta. Para ba edit na imo ang vlog? Kulpaan. Kanang may mabukto na isa gula. Hindi ako tama. Tarong kami. Huwag kang mag-alala. Ayos lahat, walang problema. Manog-panok yun siya nagkukumbuhatong kaya. Ay magbabad na po rito kamay. Katong kuwan. Katong mga pantalon na baga. Babad ko. Ang ibabad kayo ang dalira lampan ba. Ba guys? Guys! Huwag kayo maingay kung anong vlog natin kanina. Tugo na po ko. Gilukan na po siya. Tulog dapat, patulog. Hindi kaya nang makapahuway. Ako pwede ko matulog. Tulog ka. Ikaw na ngayon mo ang tanan mo buhat gani. Dapat ikaw mo yung pahuway. Boy, hindi ko mahimutang ba ka ng... Hindi mo ko ganang magigigda. Ikaw mo dagang buhat. Ikaw mo dapat mapahuway. Nakuha mo ko'y trabaho. May problema na ako kay... Ako man si Muliho. Ay, ito problema na ako. Unang upahuway po ka. Okay, rakog ka ng kapuyon. Unang gingon lagi, ay gano'n na ng kapoy. Kini kagabi, matulog ka, mawala na yung kapoy. Kamata, bahalag kapoy na po. Kagabi, matulog na po ka, mawala na po yung kapoy. Gabi ang pahuway. May time sa adlaw. Pwede naman po ka mo pahuway. Mau ba? Yes, ma'am. Ako na may mo ang permin pakatugod. Mo ko'y trabaho. Para mo tambo ka dayon. Kaya mo na akong goal karon, mo na akong purpose, mo na akong tambo ka. May mo na kasi Jijenverse Chubby. Ang pangalan na. Hi guys, good morning. Ako na po ni guys, si Jijenverse Chubby. Mutambok sa guys, mana man sa. Good morning guys. Welcome to my vlog. Ako na po si Jijenverse Chubby. Uy, ikaw na mag-vlog. Ikaw na may mag-vlog. Loh, ikaw may vlogger? Ikaw naman may mag-vlog. Hindi naman ako. Kitchen na vlogger? Ikaw. Ikaw di ay. Vlogger gyapon. Pero ikaw di naman. Ako naman yun. Ayos ah. Naoperahan lang gipasa man yung ang trono ni nako. Ay okay na. Kabuang yan ang sa kinatawa. Mas daghan ka na ikaw mo vlog kaysa ako. Kasi ako kay mainhin man. Kasi magkabuang na sila mga tao niya, madugay mga tawa kanang niyang lagos, ngipon mga lagpot na, lagos sila mabilin. Ala. Katawa. Madugay katawa ni katawa niya ang ngipon mga lagpot, ang mabilin lagos. Mura na sa ngipon ni mama, lagos silang tanan. Ayaw, dyan ko niyang pablaga kayo na. Mapuwang din mo guys. Ikaw na kita mag-vlog. Kaya mainhingan na. Bagay ko nung kamay mo vlog ko. Madugay niya yung baba guys, si Misana ra. Ari na drink na ko di katawa. Ikaw na yung may mo vlog. Delikado ko kakoy mo vlog kasi mga wasngi ng baba niya tawa. Nag-vlog, napitaw ka. Siyempre, take over pa mo karon kay na pa may kuan. Ako naman may tikubir, ikaw naman may vlogger. Ipasa naman. Eh, mas dagan may ganahan na ikaw mag-vlog kasi ako mainhin man ko. Tulgon man sila o ako may mag-vlog kay yaya mo kumistorya. Ako diyan, ako ina mini-mini ko istorya. Ano ikaw na Jid may Mo ni akong personalidad. Wala ni tago. Ikaw na mag-vlog kayo. Kung nga, pwede na akong mag-edit. Ako na lang mag-edit. Ikaw na lang mag-vlog. Dito pa ako na may pa-vlog nagigiritog na ginangatan ni noon. Tag-edit na lang po. Mo na ginangatan. Vlog ko na nota.
Dagan may ganahan na ikaw may vlog. Di ba guys? Comment mo guys. Artista ra magud ko nimo. Comment mo guys, so kanang okay na. Comment mo guys, so kanang okay ra ba ninyo nga. Si Junjun na mo imo vlog. Mura ginangatan. Ako na mo lagi yung vlogger na ni. Magilom-ilom na ako eh. Awa, dali ra ka jud pila nanan, bitik ra. Ngan kag di pang balihon kay mabulingan. Ako na lang ibali aga mga kuan. Nagawa na gi pang Sagdi bali. laman. Mo man na imong kuan diskarte. Ako na pong gibali. Hindi niyo balihon okay ra pod mas gayo di. Mas okay pod di balihon gani kay aron inigsuot na balihon ba kay aron di mo ko. At imo ra magsanina mo nakadaghan dani. Grupiho boy. Nagawa gamay ra. Ano pa ni sa hospital pa man ni katong sa kasimana ko dito din. Katong pang hospital di ako pala ba. Nagawa day naanam day nagsuot. Kaya ang mga sanina napa mo dito sa taas, di man ko ni sa pasakon sa taas. Managja ang mga nilaban nga sanina, naanam ra po nagsuot. Ay salamat manamig tupi guys. Magbabay kami guys. Babay niyo guys manamig tupi. Thank you Lord. Bye bye guys. Tupi o nung manain taon. Bye guys. Murag taasan na ni isang video. Kupa pag di ba? Ingon ka ako mag-vlog. Ang akong vlog. Tas gini. Pinasinak yun ah. Mura pag maestro. Bye guys. Bye guys. Punta na po Puro sa sunod nakatawa, na ni. vlog. Mura na mag-vlog guys. Bye bye guys. Bye bye.